Karon, tsamba kayo paglakaw-lakaw na ko ni manggahana kay nakapuwak siya og isa. Lah, hinuga ani oy. Wa si ulid, awa giinam bitaw kuyog sa kualid, wa ganing kuyog. Di mao ni resulta karon. Ako ra sulsulor kog kaon ani ron. Perte biyang humuta oh. Tinang hinuga ba? Murag isa ra gini bunga ning manggahaba, mao ra gid ni. Nasa na karong adlaw oy, ako may nakakuha. Ako'y nakapuwak. Asa ka sa damulag bay? Naon to kay patilaw siya ba o nga? Cheese. Cheese whiz lami kini ba? Anong naon ta ni Paris bisag pan lang nindot da kay ni. Ah, ra man tong giatay oy. Ah, mur na diri guro to padung to. Ay, kaunong ko na ni kay wa pa si ulid, wa pa ko'y kauban. Dams. Na naabot manoon ka. Ano ni dala? Mangga, pinuwakan ako diri ah. Na ni bunga dire. So naman dala pod. Nung tagay ni no, ngita ko kanang basig na kay pan ba sa gula na to ani ba? Oh. Cheese whiz. Lami kini. Cheese whiz? Asa magikan na na? Basin expire na ha? Expire nga oh. Dugay na mo gud gipalit mama, wala lang nagamit. Bantay bitaw ka, basin magsakit atong mga tiyan ana. Lain biyaw kalibangaon, kay di ko mundag kalibang. May noon na kay para mamayat ka kay perti na nimo dakwag tiyan oh. Dakog tiyan, at least busog. Di para nimo ngangiwang, gutom pirmi. Di man gugutom god, nangita lang jud kog pares ani basig naa ka diha. Naabot, bagay ko diri sa pagnahan, kay nangita ko pagkaon. May gani nakita og mangga. Di na ko'y panihapon. Ala, mangga. Basig pwede na ipares ani akong cheese oh. Ipare sa cheese Oh. sa akong mangga. Sakto ra mo gud ni partner na sila. Partner, tagpila mo po na. Uy, tag 170 ni. Ah, di koy. 170. Ah, dili ko, dili ko. Kino man? Ina. Di lagi ko, kay bratuhon ra nang imong cheese dala. Samantalang kini ang mangga, nag-inusar ang bunga ni diriya. Mao ning pinaka the best, kay virgin pa kini mangga. Ako pa'y una nakakuha aning bunga ha. Sige na ba kay para magtunga ta. Di man gud ni baratuhon akong cheese god. Mahalo man gud niyo. Pagtunga ta, musugot ko, pero ang pangutan, naglami ba na imong cheese sagol sa mangga? Aw, lami kay na oy sa gulag cheese kanang mangga nimo. Nindot jud na sa gulag cheese kay oh. Nay nakabutang dire oh. Oh. Mangga with sagol cheese. Oh, di ba? Lami kini sagol. Wala na, agiday bay. Pero murag dili man na mangga. Mura man nagkanang, usi nga na, stick oh. Ay, stick oh. Nabay na ilo nga stick ko nga. Kuan man na oh. Lumpia. O gani no, lumpia, dili kay mangga. Atikon man ko nimo. Uy, di ra man good na. Experiment ba? Experiment. Day na, atong butangan be. Na, sige, testingan na to. Di man good na good. Bantay Experiment. ka. Lami lagi ni. Basta lami na. Ah, unsa man day mahal kay ni. Pero ako nakaon, bilinan tara ka. Oh, ikaw nakaon. Sige. Tilwi. Paniti daan paniti. Paniti. Oh. Oh, lami mo gud yan. Oh. Wow. Oh. Isa sa akong mangga, oy. Samot na nig night cheese kay samot katamis. Bidaw butangi daw. Kason gyud imong lubot. Oo. Mana? Tilwi. Oh, sila sa. Kumusta? Nami. Ah! Ging nanti ka nga lami kay ni. Ala, lami. Alangan, mahal man ni. Mahal ba ni no? Ano lami kayo? Dagan pa ang inana sa inyo. Kaya mo kuni sagol peanut butter. Peanut Oo, butter. dagan gyud Peanut sagol. butter kanang chicharon bulaklak. Napakay ko ano, napakay ka ng cornstarch. Oh, on start kompleto man ni. Ingredients oh. Butangi, butangi lami ani ani oy. Dagan pa ang inana sa inyo. Ay, sus! Naghana dito. Napay lima ka karton dito. Gipalit ni mama bago ra gahapon. Di oy. May ino. Kaya po do. Oh, sige, ako na pud bi. Ikaw na po do, ami be. Guniti, guniti sa guniti. Panitig tarong para daghan Sus. kag makaon. Samdi ay. Lami kay do. May gani no. Nanti ka lami kayo mahal mo gud. Okay. Sakit man akong tiyan lit. Sakit. Ano sakit man? Ambot. Eh, Alo, Hug tay. nakaigit ko. Ha? Oh, kuniti oh, kay nan nabitaw ka. Kuniti, Eh, kuniti, kuniti ba? Kay natabaya ka no nga. Dili- Makadaot na di na pwede isakol kay maglain ang tiyan. Dili- Bahala ka di ay. Na! Nakaigit gyud ayo.